subalot apan ng limbaso. Wa mahot ikuso, tunog og bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isa kubang mga unos ug balot apan ng limbaso. Wa mahot ikuso, tunog og bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isul Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag nato og kalampusan o kadaugan. Salamat sa atong buhi nga Dios nga diin kita yang giubanan ug iya kitang giproteksyonan aron kita magmadaugon, magmalipayon, magmalinawon sa atong pagpaabot sa iyang mga saad. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat alang sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo matagusa nga muhimo gayud kitag mga pagdaig, mga pagpasalamat tungod kay ikaw ug ako gibuhat o gibag-o giumol o gibayran gipalit para mahimaya siya. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato og ato ning tuuhan og klimon nga sa atong panag-uban kita usab iyan na usab nga panalanginan lig-onon og lipayon. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y tagiya sa mong kinabuhi, Dios nga mo'y nag-atiman ka namo ikan sa amo ang pagmata hangtod niining mga taknaa. Padayon mo kaming giubanan og proteksyonan, padayon mo kaming giatiman, padayon mong gihatag ang maayong panglawas, kusog, labaw sa tanan sa kalipay kalinaw. Amahan, salamat sa imuhang pagkamaayo nga imo kaming gigiyahan o gitudluan sa mga pulong nga imong gibilin kanamo nga among nakaplagan sa balaang kasulatan. Imo usab kaming gidasig sa pagtipig niini o pagkinabuhi sa mga pamaagig mga pulong nga among nasabtan og gan. I-bless kino ako mga kaigsonan, i-bless na usab kami sa mga pulong nga mo'y muhatag namo kadaog ag panalangin kinabuhing walay katapusan. I declare blessing sa matagos sa amahan sa pangalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko.
Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni Brother Moses Cardente atong solid listener sa 101.3 FM station diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong pakiguban og happy listening sa atong igsoon ni Brother Pedro Arsola ug sa mga kaigsuonan ilabi na diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao, Sitio Tubod ug sa atong mga kaigsuonan diri sa Sitio Kalugtugan. Mayong pagpaminaw sa mga Dinoyo family, sa mga De Villares family, mga Tamayo family. Mayong gabi, mayong pakiguban, ang Dios magpanalangin. Siya ang Diyos nga balaan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa tanan natong sa tanan natong mga kaigsuonan nga nakasulod na sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa ato ang FB account. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Rodel Gindolan. Maayong gabi, Pastor. Salamat kay nag-live na pod ka. Nagtanaw mi diri sa Glan karon bisan kusog ang ulan. Okay, salamat sa inyong pakiguban ug ang Dios magpanalangin sa ato ang pag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Jennifer po Panoncelio Pangan. Maayong gabi ining dapit sa kagabion, Pastor. Anian na usab ka ko nagasunod sa imong live. Ang Dios magpanalangin sa matag usa ka nato. Request ko imo lang, Pastor, by influence. Salamat sa paghatag ug pagtagad sa mensahe. God bless ay ato mga kaigsuonan nga mainiton, makugihon sa pagsunod sa atong programa. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad. Unang awit mga igsoon nga gi-request diri sa atong panag-uban, imo lang. Walay hinungdan ng tanang kahimuan kung dili ta mo sali sa kahitasan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sasi Kundi, Lorena Trania, si Kelisti Pargan Rivas Ribulin. Pastor, salamat sa Dios makadungog na po sa pulong. Salamat daghang favor. Thanks God. Maayo gayod ang pagpasalamat, maayo gayod ang pagdahig sa Dios. Mayong gabi ni Osilitin Landro. Salamat kaayo watching Bukbok Don Carlos Bukidnon. Si Ginny Longakit Camarines, maayong gabi from Kuwait. Maayong gabi. Si Nilo Mabasa, bi Pastor, makapaminaw gyud ko, Pastor, ang imong mga pulong nga imong pagadadon karon, Pastor. Atorong hisgutan mga kaigsuonan unsaon aron makabuhat tag maayo alang sa tanang mga tao, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Si Wilda Crospiro, good evening, Pastor, and to all listeners. Si Mercy Yuba Kirion, Pastor, requesong ikaw ang kusog. Si Leonie Canyo Parinasan, good evening, Pastor, dalaygon ang Ginoo. Sa kanunay salamat lain na pod nga pulong among mabati karon. God bless sa tanan nga nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi. Pagpaubos o pagsali. Mayong pagiguban ni Login Gonzaga, taga Negros Oriental ko, Pastor. Karon nako nakakita imong live. Asa ka sa Negros Oriental? Asa ka sa Negros Oriental? Salamat kaayo, Lodji, sa imuhang pag-uban sa ato programa. Ang Dios magpanalangin ug ang Dios magatagbo, magaproteksyon sa imuhang pagpuyo uban sa imong pamilya. Si Rachel, good evening, Pastor. Watching from Pardo, Cebu. Kumusta mo dias Pardo, sis? Si Jimel Reyes, good evening, Pastor. Pwede maka-request song Lahutay. Salamat. Si Junior or GR Pargan, maayong gabi, Pastor. Request kong kanta karon ang takna.
Mayong pakiguban, maayong pakipaminaw ni Michael Romano og maayong paminaw ni Ili Ross Dapatilla. Mayong gabi, Pastor watching from Las Navas, Prosperidad, Agusan del Sur. Shout out ko sa akong bana nga si Nerv. Maayong pagpaminaw ninyo diha. Kumusta mo diha sa Agusan del Sur? Si Darwin Bayawan, maayong gabi, Pastor. Mangayo unta kog tambag sa imo kabahin sa akong anak. Nakalitan jud ko kay bigla ang ihang plano, tapos akong gusto unta humanon niya ang high school bago mag-eskwela og Bible school. Kay 15 pa man ihang edad. Abi nimo, Pastor, nahiubos jud ko sa pastor og pastora nga nag-offer sa iyaha sa akong side. Pastor, murag gikuhaan ko nila og katungod sa akong anak. Tagaan ko nimo og pagpasabot. Salamat. Wala man untay problema kung mag-eskwela og Bible school, Pastor. Mahuman lang ang ihang high school. Ang tinuod pas nawad-an kog kaluya sa pag nawad-an og kadasig siguro sa pagsimba sa pagkakaron. Salamat kaayo, Brother Darwin, no? Bayawan. Kay naakakaron sa gitawag kaluyahon diha sa pagsimba tungod sa sitwasyon nga imong nasabtan nga mura ka gikuhaan og katungod sa pagdesisyon sa imong anak, tungod kay under pa sa imuhang mga desisyon ang pangidaron sa imong anak. Ang imong gibati dili gyud na makatabang nimo, dili na siya makaayo nimo kanang imong gibati nga dili maayo ngadto sa imuhang pastor, labi na sa pastor o pastora. Dili na siya makatabang nimo, dili na siya makaayo nimo, labi na sa atubangan sa Ginoo. Ang imong buhaton mao ni suginli ang imong pastor, suginli ang imuhang pastora, pakigsulti niya sa insakto nga pakigsulti kanang imong yung isugilon ang unsa may imong gibati. Imong isugilon unsay imuhang gihambin, naa kay kahiubos, nabukatan ka o kaha nibati kag kaluya. Kanang gibati kag kaluya, simpre nahiubos ka, nasakitan ka, natandog ang imuhang pagkaginikanan. Kumbaga sa mga desisyon mahitungod sa imuhang anak. Tungod kay mi desisyon ang imong anak, matud pa sa imong mensahe, biglaan lang nga mo eskwela sa pagkapastor or Bible school. Butang nga dili nato ikatandi sa mga eskwelahan dinhes kalibutan. Suginlan ti ka ang pagtuon sa Biblia, dili gyud na walay ikakumpara nga mga eskwelahan ana, wa gyud ikang kumpara ana. Bisan pag doktor, mao ni usas mga bantayanan, kay daghang mga ginikanan nga wala kayo makabantay niini. Kay daghang mga pangandoy ang ginikanan nga ang ngadtos ilang mga kabataan o ngadtos ato mga kabataan, kung wala gid nato matugkad ang mensahe, kanang kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Dili sala ang pagpangandoy nga ang atong mga anak mahimong doktor, mahimong pulis o kaha makahuman sa ilang pag-eskwela. Siyempre nagitay pangandoy tinguha ni anak. Pero mao ni siya bantay ni, mao ni hinumdumi, walay bisan unsang kurso nga ikatandi kon ang atong kinabuhi magtuon na gani sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kompleto sa tanan. Ang pulong sa Dios dili gyud na malabuan sa bisan unsang kurso sa kalibutan. Bisan pag magkurso ka og kanang abogado, mapadoktor ba, bisag unsa nga pinakataas nga mga kurso sa tibuok kalibutan, walay ikakumpara, dili gyud na ikatandi ni dili gyud na ikalibil sa pag-eskwela sa pulong sa Dios. Dapat kang malipay, dapat imo nang dawaton lamang. Kinahanglan nga makalingkawas ka sa gibati nimong dili maayo. Kay sa ako nang gikaingon, dili maayo nga imo nang paundayunan kanang kaluyhon, kanang mibati kag kabugnaw sa imong pag-alagad sa Ginoo. Dili sayop ang imuhang desisyon nga
gusto nimong pahumanon ang imuhang anak, dili na sa sayop. Wala ka makasala o wala, dili na sa sayop. Ang sayop diha kanang mibati kag kaluya, kanang mibati ka o kanang natandog ang imong pagkaginikanan, labi na kay ang pastor mao'y hinungdan. Sultihan ti ka, dili na makatabang nimo aron ka makapadayon. Dili sad nimo mabati ang presensya sa Dios. Kay nganuman naamang kasakit, natandog man ang imong pagkatawhanon. Sultihan ti ka, dapat kang magpasalamat. Kay nganuman ang gisudlan sa imong anak, pagkat-on sa pulong sa Dios, pulong nga budala sa kinabuhi sa tao ngadto sa gingharian sa Dios. Lamang ang imong buhaton mao ni kanang pakigsultihi ang imong pastor ug ang imong pastora. Ayaw kaikog, dili na makatabang nimo kanang maikog ka, maulaw ka, mataha ka. Dili na siya maoy makatabang nato. Suginli sila sa imuhang gibati nga nasilo ka, nalain ka, nabugnaw ka para mapri ka nila, para masuginlan nila ang imong anak nga mo na imong gibati. Sayon ra kaay na siya pakigsulti ang imong pastor. Mao ra na ako i-advise. Ako ikadasing nimo, ayaw tuhi nga mas dakog kaugmaon ang imong anak sa pag-eskwela sa mga kursos kalibutan kaysa pag-eskwela sa Bible School. Ayaw tuuhin na. Noon dawata nga way makalabaw bisan unsang kursoha, dili ikatandi sa tao nga magtuon sa Biblia. Maunay dapat natong dawaton tungtungan. Thank you so much sa imuhang pagpaabot diri sa atong programa, ug ako ako magatampo nga ubanan ka og tabangan ka sa Dios sa imuhang pagdumala isip ginikanan sa imong mga anak. Si Cheryl Indrina Umadlaw, maayong gabi pastor. Imperatrice Dialimas, di pastor from Dungguan, Bulinawan, Karkar, request kanta Gax ako. So ani nga tagaan og pagtagad mga gaigsonan, kini nga karon ang takna ako ra ning ipa ulahi kay murag paspas man siya. Karon ang takna okay, ako ni siyang tagaan og pagtagad. Karon ang takna, sorry, gaksa ako. Okay, gaksa ako. Mayong pagiguban ni Linji Kinianola Masayon. Mayong gabi pastor watching from Himalalod, Negros Oriental. Ako ipasulod ang awit Gaksa ko Ginoo. Si Jerry Tubak ako no, mayong gabi pastor, kanunlan ko makabalik og paminaw sa live kay sige ra ko kauwahi kay duty mao nga replay na lang mahigihapon pastor. Watching diri sa Songkulan, Dawis, Bohol. Mayong gabi kaninyong tanan. Paki-share sa ato nga programa. Ang Dios magpanalangin sa imong pagbuhat niini. Ronalyn Bregoli, mayong gabi pastor watching from Saudi Arabia. Salamat sa imong mga pulong kay nakadungog na pod ko. God bless sa iyo pastor and to all family po. Salamat. Kung naatay gibati nga kahuyang duol sa Dios. Og tinguha pangayo ang mabati nimo ang iyang presensya. Pagpagapo sa Ginoo, maligon ka.
Si Aileen Rivas, Kilisti Kanay, good evening Pastor. Greet ko sa Kilisti family, Kanay family, Rivas family, Dohak family, Pargan family. Shout out ko sa akong bana, Chiramil, malapit Kanay, nga naa sa Davao Oriental. Request kong song Lahutay. Si Aida Abaho, maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya o sa tanang mga listeners. Si Angelita Cristas Baguio, maayong gabi Pastor, watching from Davao de Oro. Si Joseph TV, maayong gabi Pastor, maayong gabi sa si Peter Taghap, matud pa, maayong gabi kanimo Pastor. Salamat sa Dios, makakaon na pod mi sa iyang mga pulong. Request ko dili makawang ang tanan. Salamat kay Pastor, watching from Kalunasan, Norte, Lubok, Bohol. Mayong pagiguban ni John Tacloban, mapagpalang gabi po Pastor. Thanks be to God sa buhay niyo po. For encouragement everyone for God's purpose, stay strong and safe always, keep on preaching. Salum po, request ko tumawag ka. Salamat kayo Brother John. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Randy Lisondra. Mayong gabi Pastor, palihog kog play sa kantang Ang Magpadayon. Gikan ni Lugin Gonzaga, Kalumpang, Kalumbuyan, Bayawan, Negros Oriental. Pastor, God bless sa tanan ng Minaw, Galanta. Salamat kaayo sa inyo nga pagkuyog sa atong programa, Sister Lugin. Si Mariginot Parinasan Alan, maayong gabi Pastor, watching from Sagbayan, Bohol. Request kog song Labod. Si Gmart Villanoca, matod pa, maayong gabi Pastor Gideon. Request kog song O Jesus Patawad. Si Sunny Calling, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo ka makapaminaw na pud mi sa pulong sa Dios. Request kog kanta Gimingaw Ako sa presensya mo. Si Josephine Duran, good evening Pastor, watching from Kuwait. Kumusta mo dias Kuwait sis? Si Dave Ramos Mampuan, good evening Pastor. Pa-shout out sa ako family, sa akong ex Navarro family og sa amo ang Pud Mampuan family. Request kog kanta Pastor, wala na ibili ang kinabuhi. Patabang kog ampo Pastor, hinaot unta nga mabalik buo ang among pamilya. God bless always Pastor, watching from Takurong City, Sultan Kudarat. Awit makalangit, dili makawang, atong tagaan og pagtagad. Si Jose Pino Paran, na maayong gabi Pastor Gideon, nagsitanang kaigsunan diha ng Kristo. Maayong gabi Brad Pino. Katuon sa imo mga pulong, mga saad nga imo pagatumano. Mayong gabi ni Jocelyn Oligar, mayong gabi Pastor, og sa tanang viewers, salamat sa Dios. Ani na punta, ani ang pulong mo kinabuhi ko. Ako Pastor, gusto nako mag-school, ako mga anak ug Bible school, ako nangandoy ambot lang kaha sa akong mga anak. Importante gyud kanang naa sa kasing-kasing sa imong mga anak. Mao gyud ay pinaka-importante. Dapat kita mga ginikanan sundo na to ang singgit sa ilang kasing-kasing sa mga tawag sa Dios. Dili sa tawag sa tawhanon o sa kalibutan, kundi sa tawag sa Dios. Kay sa tawag sa Dios, dili gid sila mapukan. Si DC Grace Tubon Caballero, maayong gabi Pastor, kumusta? Og sa tanang viewers sa imong programa Pastor, shout out sa akong bana nga naminaw karon, og sa akong mga anak Abraham, Sian og Pau Pau. Request kog song Pastor, Inspiration. To God be the glory. Ang among mga
Si Jocelyn Oligar, ako gusto ako makakaton ang akong anak sama anak kay salain ang ilang buhaton mao gyud, no? Si Emeline Juarez kauli ang pinli nga kaniyang anak na kurso ay pinakahamili sa Ginoo. Mao gyud. Nga imo pagatumano Naghanyo, nagapangayo Sa among ikinahanglan Mga timuha Sulod ng dughan ko Nagampo, nagadahi Sa imong buhinga Gikan ni Punting Jelo Iskotoning. Mayong gabi, Pastor. Watching from Talamban, Cebu City. God bless nimo, Pastor, og sa imo family. Request kog awit ikaw ang sog. Salamat, Pastor. Ngutana lang ko, tako Pastor, asa gani to dapit inyo simbahan diri sa Kalunasan. Ang ako rong gidala nga simbahan na diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu, South Cebu. Lamang dunay simbahan sa Tarcom nga gidumala ni Pastor Irwin. Mauna ang ako ang mga kaubanan sa mga pag-alagad sa Dios. Maunay mga nagtuon, nag-eskwela sa First Batch Basic Pastoral nga akong gidala sa unang panahon. Naa sila'y natay simbahan diha sa Tarcom. Og pwede ra gyud ko i-PM nimo para ika-connect ka ni Pastor Jonel Casilaw sa simbahan nato diha sa Tarcom, Lahog. Si Gina Kamahalan, good evening Pastor Gideon, praise God. Ako Pastor, gusto nako nga magpastor unta siya apan wala man siya nagpakabana sa akong gisulti, akong anak nga kamanghuran kay naa siya hiya sa pagwali bisag bata pa siya. Ay rapog sa ang kinabuhing pastor naay time yun nga kana bitang makadesisyon sila, naay time yun itugyan sa Ginoo ang tanan niya. Ayaw lang og kana bitang pugsa, ayaw lang kana bitang sigihi og hisgot. Hinoon ihalad sa Dios kanunay. Salamati ang Dios, iampo sila kanunay. Anak lang. Si Jesus Rain Pastoral, maayong gabi ini mo Pastor. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakaabot pa jud ko sa live nimo. Uhaw kay ko sa og dili ko ka appeal sa live nimo. God bless kaayo sa programa nimo. Dalaygon ang Dios, request kanta Pastor Doyana. Salamat and God bless. Asa ganito inyo ha Pastor? Pwede ra gyud nimong ihatag diri ang imuhang address para ang atong makigsunan sad nga duol sa inyong lugar, pwede ra gyud makabisita diha sa simbahan nga gipiyal sa Dios sa imuhang kinabuhi. Awit makalangit, tumawag ka sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may Mayong pagiguban ni Jane Calino. Good evening Pastor nga nagapaminaw na usab kami kanimo diri sa
Huangon Christian Fellowship, Malitbog, Southern Leyte. Si Suana Pablayo, mayong gabi Pastor Gideon og sa tanan nga mga igsuon ni Kristo dalaygon ang atong buhi nga Dios. Request awit makalangit saad sa Dios. Si Juniri Rubiti, mayong gabi Dong Juniri. Salamat kayo sa Ginoo. Kumusta mo Dong John? Mayong gabi Pastor watching from Bulisong, Manhuyod. Okay, salamat kaayo. Kumusta mo Dias Bulisong? Ang Dios magpanalangin. Akong mga pagdasig padayon sa pagbasa sa Biblia. Si Jean Kalinog pwede ma-play ang kanta sa Labaw sa Tanang Butang. Si Jason Pakulanang Koimi, maayong gabi Pastor ug sa tanang mga tigpaminaw sa programa nga maong pulong mo kinabuhi ko. From Bugho, Sulungon, La Libertad, Negros Oriental, request awit makalangit Pastor, kung wala ikaw asa ako. Kagipitan sa buhay mo. Si Pastor Raul, Jesus Reigns, Pastor Raul, matod pa Zamboanga City, Jude Pastor, gidala sa Ginoo. Actually, Tagalite ako, pero di ako sa Zamboanga City, gipadala sa Ginoo. Salamat kaayo Pastor, alang sa itong mga kigsuonan nga nagsunod sa itong programa o kaha sa mga kigsuonan nga mo replay sa itong programa. Kung naamo sa Zamboanga City, pwede rin yun ninyong i-chat, i-message ang alagad sa Dios, si Jesus Reigns, Pastor Raul. Salamat kaayo Pastor. Si Jen Mark Ilarco, maayong gabi Pastor, maayong gabi Isad. Si Evelyn Serafin Gels, maayong gabi Alan Opingo, maayong gabi si Mark Joseph. It's watching right now. At ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walay imposible gyud sa atong Dios. Basta musalig lang ta, musunod lang ta. Mayong gabi ni Naomi Pungasi, mayong gabi ni Mark Joseph Monticelio, mayong gabi Pastor. God bless always sa tanang tigpamati ni ining programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat. Diyos magpanalangin. Oras sa itong programa mga kigsuonan, alas 8:16. Ang ubang mga kanta nga mga makalangit mga kigsuonan nga gipaabot diri sa itong programa, dili na ko matagaan og pagtagad. Lamang minaw sa tag-awit karon ang takna. Ako sang ipasoda, ako sang kat ang tumawag ka. Kami sa imong atubangan, Ginoong Dios, labing bantugan, dili matugan ang imong kabuutan. Busa pasidunggan, busa pasidunggan ang imong pagkabalaan. Gagikan sa langit ang hinusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaog. Ay karon ang tagna nga maglipat
ang tanan, o gibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Dunggagikan sa langit ang hiniusan nga bagay, huwag pag-awit karon ang tagnaw sa pag-awit, karon ang tagnaw sa pagdaog. Oy, karon ang tagnaw nga maglipay kita, karon ang tagnaw sa kaluwasan. Karon ang yadaw sa kaluwasan, usayaw gayud paglangan-langan. Dawata si Jesus karon, dawata si Jesus karon. Ug kung nasayod ka sa kaluwasan, natong isang yawang iyang muhingalan. Aron naghanang maluwas, aron naghanang maluwas. Kung ang higala mo may bati o kaluya, intawon na sigang siya, aron siya madala. Dunay pangutana mga kaigsuonan, isa sa ato mga igsuon, followers, listeners, viewers sa atong nga programa. Nangutana dire mga kaigsuonan, ug akong pasahon ang iyang pangutana. Okay, di man siguro makita, no? Kay mo hayag ramanggit siya. Di gyud makita. Matod pa diri mga igsoon. Good afternoon, Pastor Gideon. Na ako'y pangutana, Pastor. Ang pagkabalaan ba o ang pagkamatarong trabaho ba na sa Dios sa atong kinabuhi, or iya ba ang kaluwasan, o dili? Salamat, Pastor Gideon, sa pagtubag. Kay naamang good koy naamang good ko karon sa Cebu. Unya ang ako ang sa mani week nga church, kanang murag apilan nga church siguro. Maunay akong nadungog nga preach sa pastor. Sakto ba na or dili, Pastor? Kinalagi ko noy nagwali mga kaigsunan nga ang pagkamatarong o pagkabalaan dili na trabaho sa tao, kundi dili trabaho na sa Ginoo. Okay. Ang wali nga sama ana mga kaigsuonan, biblical na siya. Okay, ako sa ni nga taga-anog pagtagad. Biblical na siya, dili na siya sayop kanang wali nga naghisgot nga ang pagkabalaan o pagkamatarong trabaho na sa Dios. Ang tinuod mga kaigsuonan, kung imo na siyang basahon sa mga tagtag bersikulo sa Roma 15 bersikulo 16, ako raning kanang ablihan, no, sa atong programa, kay basi og naapoy mga kaigsuonan usa nato karon na ay pangutana nga sama niini nga tinuod ba nga ang pagkabatarong o pagkabalaan gitrabaho sa Dios or trabaho sa Dios? Tinuod na trabaho na sa Dios, gitrabaho na sa atong Ginoo. Sa Roma kapitulo 15:16, kung naamoy Biblia, pwede ra gyud nang ninyong itiknot. Gihimo akong sulugoon ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili Hudeo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa mayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudeo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Gibalaan. So ang trabaho, ang buot gibalaan, dunay nagtrabaho, og ang nagtrabaho mao ang balaang Espiritu. So trabaho sa Dios mga kaigsuonan ang pagbalaan sa tao. Sunod nga bersikulo diha sa libro sa Kolosas kapitulo 3:12 nag-ingon, katawhan kamo sa Dios, gibalaan og gihigugma kamo niya. So diha na po nato makit-an nga gibalaan og gihigugma kamo niya. Ikaw ug ako walay lain nga nakapabalaan nato kundili ang trabaho sa Ginoo. Biblical kay na siya. Sunod nga bersikulo, ang mga ang taga naa sa libro sa Korinto, unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 11.
ang pipila kaninyo sa magayod ni ana kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa iyang ngalan, sa pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo og pinaagi sa atong sa Espiritu sa atong Dios. So diha giklaro mga kaigsunan ang pulong pagkamatarong pagkabalaan, trabaho na sa Dios. Gitrabaho na sa Dios. Ang pangutana, unsa may bahin nato? Wala na ba tay dapat trabahoon? Kay gitrabaho na sa Dios ang pagkamatarong pagkabalaan nga mao hinungdan nga ikaw ug ako matarong og balaan na tubangan sa Dios. Ang atong bahin mao ang pagsunod sa pamaagi sa Dios. Ang ato ang bahin aron mabati, makita, masinati nato ang pagkamatarong pagkabalaan, mao ang pagsunod sa mga mensahe sa Dios, mao ang pagtuman sa mga pulong sa Dios. Kay kung dili nato tumanon o sundon ang mga pulong sa Dios, dili gyud nato masinatian, maangkon, mabatunan ang pagkamatarong ug pagkabalaan. Mao hinungdan kinahanglan nga ikaw ug ako matudluan sa mga pulong sa Dios. O dili lang kay matudluan ta, kinahanglan magkat-on gyud ta. Kinahanglan mga kaigsuonan do na gitay nasabdan. Kay sa atong pagkakristohanon og dili nato masabtan ang mga pamaagi sa Dios, dili gyud nato makit-an ang pagkamatarong pagkabalaan. Dili ta makakita, dili ta makasinati, dili ta makasaksi. Kitrabaho na sa Dios, gihimo na sa Ginoo ang pagkamatarong pagkabalaan diha sa kinabuhi sa tao. Ang atoa mao ang pag-response sa pulong sa Dios, kanang pagtuman. Okay, salamat kaayo sa mga pangutana nga sama niini nga atong natagaan og pagtagad. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa Galacia kapitulo 6 1 hangtod sa 10, unsaon aron makabuhat kag maayo sa tanang tao, labi na sa imong isig ka magtotoo. Unsa may mga gikinahanglan aron makabuhat tag maayo. Pwede ra gyud kaayo ta nga akong gidasig ang tanan, pwede ra gyud nga mo share mo sa mga pamaagi nga inyong nakatunan sa ingon, nahimo mo nga taytayan sa pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios nga magtudlo sa tao aron makabuhat tag maayo at tubangan sa Dios diha sa atong isig ka tao. Mao magyunay pinaka-importante, wala nay laing pang importante nga angay natong paningkamutan o panlimbasugan ang pagbuhat og maayo. Kay kung magbuhat tag maayo, muani tag maayo. Kung mupugas tag maayo, muani tag kinabuhing dayon. Pero kung mupugas tag hangin, muani tag bagyo. Mupugas ta mga kaigsonan, mutanom ta og sala, muani gyud nagkamatayon. Mga igsoon, akong gidasig ko kamong tanan sa pag-share sa mga pulong nga inyong nakatunan, nadunggan sa mga panahon nga kamo gitudloan diha sa inyong simbahan. Ako ning gipangayo sa Dios aron inyong mahatagan og dugang kadasig ang inyong kasing-kasing sa pagpaminaw, sa pagpamati sa pulong sa Dios, ilabi na sa panahon nga magwali ang inyong pastor. Unsa may inyong mga nakatunan, unsa may atong mga nakatunan nga mga pamaagi aron makabuhat tag maayo sa tanang mga tao, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Maghisgot ta og isig ka magtotoo, magsugod na diha sa imuhang pamilya. Kay kitang mga magtotoo, giklaro diha sa Biblia nga ikaw ug ang imong pamilya luwason gyud nas Ginoo. Kay imo man na silang siran, imo man na siyang dadon sa mga pag-ampo, imo man na silang ludhan, imo man na silang dadon kanunay
aron ang imong pamilya makaalagad og Dios sama kanimo. Maunang maluwas gyud, mabag-og, mausab gyud ang imong pamilya. So unsa may angay natong katunan, buhaton aron makabuhat tag maayo diha sa tong pamilya, kay mao man ay atong isika magtotoo. Sunod ang atong simbahan, kaigsuonan nato sa simbahan, diin ta nagsimbahan. Ug maghisgot tag mga kaigsuonan nato sa simbahan, usanan diha ang nakasentro ang kinabuhi sa mga pastor. Unsa may gikinahanglan aron makabuhat tag maayo ngadto sa atong mga pastor nga naghago dili lang sa pagwali o pagtudlo kundi diha sa mga pagampo. Ikaw ug ako ginaampo tas atong mga pastor. Ako nga pastor, dunay pastor nga nagampo sa Dios alang nako. Dili lang kay giatiman lang ta sa pagtudlo sa pulong sa Dios, dili lamang kay gihaguan ta, gisakripisyohan ta sa pagwali, pagtudlo sa pulong sa Dios, kundi gihaguan o gisakripisyohan ta diha sa mga pagampo. Naunsa may mga gikinahanglan, mga kaigsuonan nga buhaton aron makabuhat tag maayo alang ngadto sa tanang mga tao, ilabi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Samtang magulat-ulat ko sa inyong mga mensahe, akong tagaan og pagtagad ang pagbasa sa pulong sa Dios diha sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Ang gitaytol ni Apostol Pablo niining maong mga bersikulo, kinahanglan magtinabangay kamo. Kinahanglan magtinabangay. Kung moingon tang magtinabangay, vice versa siya tabangan ka, gitabangan. Ning tabang ka, gitabangan sad ka. Ang pulong magtinabangay, kana bitang magbinayluay og tabang. Gitabangan nimo siya o gitabangan sab ka. Ana na siya. Kay dili sa tanang panahon, mga kaigsuonan, kompleto na ka. Dunay mga butang nga wala nimo apan naa sa imong mga igsuon. Dunay mga butang nga naa sa imong igsuon nga wala nimo. Duna kay mga hiyas nga naa nimo wala sa dila. Naay panahon nga nanginahanglan silag tabang, o niya ikaw may makahimo sa pagtabang. Doon na po'y mga panahon nga ikaw na say manginahanglan og tabang, makahimo usab sila sa pagtabang. Munay pagtinabangay. Bersikulo 1. Mga igsoon, kung usa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo, maoy magpabalik kaniya apan hulat buhata kini uban sa kalumo ug bantay nga dili kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga lantoson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Wow. Usa sa usa sa mga hinungdan nganong kinahanglan magtinabangay, kay sa panahon nga kita mo magtinabangay, maunay usas mga ebidensya ug mga ilhanan nga nakatuman ta sa sugo ni Kristo. Dalaygon ang Dios. Bersikulo 3, kon may maghuna-una nga bililhon siya, bisan kon ang tinuod mao nga wala di ay siya bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan, kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini sa uban. Pagtandi niini ngadtos nabuhat sa uban. Kay ang matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay magpaambit sa iyang magtotoo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mauusab ang iyang anihon.
Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa iyang uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang tao, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Ang pinakayawi ani kanang may kahigayunan. Ang pangutana mga kaigsunan, nakit-an ba nimo sa imong pagkakristohanon ang mga panahon nga gihatagan ka sa Dios og kahigayunan sa pagtabang? Nahinumduman ba nato nga diin kita nangalagad sa Dios, atong nahinumduman, atong nakit-an nga gihatagan diita sa Dios og kahigayunan o panahon nga makatabang tas uban? Kay sa panahon nga makatabang tas uban, muani gayud ta niini. Mga igsuon, usa sa mga gipakita sa Dios mga kaigsuonan nga kitang mga Kristohanon tanang panahon dunay kahigayunan. Dapat 24/7 mga igsuon nga ablita sa pagtabang sa uban. Sa unsang paagi mga igsuon, pagampo alang kanila, pagtudlo sa pulong sa Dios alang kanila. Kay sa panahon nga ato ng buhaton ang pagtudlo sa pulong sa Dios, wala nimo ihikaw ang panalangin sa Dios alang kanila. Giablihan nimo ang panalangin sa Dios alang sa tanan bisan sa ilang pinuyanan. Kana bitong mutudlo kag tao. For example, usa ka mananagat, nagsigi kag panagat, nakakuha ka og daghang isda. O niya nabatasan nimo ang paghatag og isda ngadto sa imong mga silingan. Ang imong mga silingan nagkadaghan, nanganak og nanganak og nanganak. Katong imong isda nga imong nakuha, dili gyud to permanenteng daghan. Dili gyud na muingon tang magkadaghan ang imong kuha. But ipasabot mga kaigsuonan, permanente gyud ang gidaghanon nga imong mahatag ngadto sa imong mga silingan. Ang problema, dili na nimo mahatagan ang uban nga mga tao kay nagkadaghan man sila. Bugat na alang nimo ang pagtabang, ang pag-share sa tanan. Na unsa may imong buhaton aron mahimo nimo ang pag-share sa tanan. Duna kay tudlo ang tao sa imong trabaho. Duna kay tudluan nga tao sa imong mga nakatunan. Kay sa panahon nga imo silang tudluan, imong natabangan dili lamang ang usa ka Pinoy-anan kundi ang tanan nilang pamilya. Kay wala man nimo idalo, wala nimo ihikaw ang pamaagi sa pagkuha og mga isda. Pwede na nimo silang ikuyog sa pagpanguha og isda, ug kun ang tibuok pamilya makakat-on sa pagpanguha og isda, daghan ka ikang natabangan. Daghan ka ikang natabangan. Damor kang muani, damor kang panalanginan sa Dios, kay wala nimo ihikaw ang imong mga nakatunan. Ang problema, kung naa ka insecure sa imong kaugalingon nga hadlok malabwan, dili gyud na nimo sila tudluan. Usa sa mga problema sa tao kung naa kay kahadlok nga malabwan, naa kay kahadlok nga kana bitang matupngan sa uban.
Ang may tabo ana mga kaigsunan, dili ka katabang sa tanan. Ang pagtabang gitan-aw na sa Dios. Sa panahon nga mutabang ta sa atong isig katao, gitan-aw na sa Dios. Ngano man, maunay basihanan sa panahon nga siya mo panalangin sa tao. Og maunay usa sa mga halad nga makapahimot sa Dios. Kanang mubuhat kag maayo, mutabang ka sa imong isig katao, labi na sa imong isig ka magtotoo. Maubitaw ng gisulat diha sa Hebreo Kapitulo 13, versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo, pagtibnabangay hinuon kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Kinahanglan mga kaigsunan, mao ni ato ang makit-an sa atong kaugalingon, ingon kitang sumusunod ni Jesus, mga Kristohanon o mga tinun-an ni Kristo, nga andam ta sa pagtabang. Unya, kung imong tan-ahon mga kaigsunan, katong mga tao nga imong gitabangan, aron mahitabo ang pulong pagtinabangay, mutabang pudto sila nimo sa mga dapit nga kinahanglan kang tabangan. Dili na sa paagi sa pagpanguha og isda, kay dili sa tanang panahon o sa tanang butang mga kaigsunan kompleto na tang tanan. No. Siguro insakto kaayo nga master ka sa pagpanguha og isda, pero dili ka kaantigong muayo sa imong Pinoy-anan. Katong imong mga gitudluan, dasigon po to sa Dios para pag-ayo pod sa imong Pinoy-anan. Maunay pagtinabangay. Maubitaw ng kung imong tan-awon ang tudlo ni Apostol Pablo diha sa Kapitulo 6, ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Dili siya pwedeng magpaambit sa mga butang nga wala niya. Katong mga butang nga diin siya gipanalanginan sa Dios, mautoy iyang gamiton sa pagpanalangin sa tao nga gigamit sa Ginoo nga nagtudlo og misakripisyo kaniya. Sa panahon nga buhaton ni sa tao ang pagpanalangin sa mga butang ngadtos mga taong nagtudlo naghago kaniya, panalanginan sa Dios. Usa sa ato ang nadunggan mga kaigsunan nga mga hinungdan nganong dili takabuhat og mga maayong butang, mga maayong buhat og pagtabang sa atong isig katawo o ilabi na sa atong isig ka magtotoo kon naatay kahadlok malabuan. Kanang naabitaw kasina, naatay pagkatawhanon, kumuhari gani ang pagkatawhanon mga kaigsunan, kahakog, kanang kaibog sa mga butang sa kalibutan, maunay makapatihik, maunay makapahakog. Unya maunay gipakita sa Biblia nga ang kahakog usa ka paagi daw sama ragyapon nga nagsimba ang tao ribulto. Daw sama ragyapon ang tao nga nagsimbag Dios kon naasay kasing-kasing hakog. Dili siya makatabang. Maunang kanang mga kinaiyang tawhanon kinahanglan ato gyunang talikdan, ato gyunang biyaan, ato gyunang hukason, ato nang ipalayo sa atong kaugalingon aron makabuhat ta niini mga kaigsuonan. Wa tay laing buhaton
paharion nato kanunay ang pulong sa Dios. Ang balaang espiritu nga gibutang sa Dios atong kinabuhi, aron maghari kanunay ang balang espiritu sa atong kinabuhi, mga igsuon kos Ginoo, maghuna-una tas mga saad sa Dios. Huna-hunaon na to ang mga butang espirituhanon katong gisaad sa Dios, mga pulong sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, maunay muhari dapat, maunay na mabutang nato sa atong naunang kasing-kasing mga kaigsuonan kos Ginoo. So ato ning tagsa-tagsaon kining mensahe sa Galacia Kapitulo 6. Ingon siya dinhi, versikulo 1, mga igsoon kung usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong nasa pagtuo maoy magpabalik kaniya. Apan buhata kini uban ang kalumo og bantay nga dili usab kamo matintal. Nganong naa say mga pahimangno, nganong duna say mga pasidaan kanang pag-ingon bantay nga dili usab kamo matintal. Kini mao mensahe para nis mga hamtong. Ang trabaho sa mga hamtong mao ang pagtabang sa mga taong nangaluya. Katong mga tao, mga kaigsuonan nga nakasala o nakahimo og sala. Kinahanglan ang mga hamtong maoy mudasig. Ngano apan mao ni ako ang kana bitang giampo sa Dios. Lord, giyahi ko suginlimi niining maong pulong nga naay mga pahimangno, naay mga pasidaan. Unsa may hinungdan nganong naa may mga pasidaan? Naay mga pahimangno unya bantayanan kaayo ni siya nga mensahe. Og bantay nga dili usab kamo matintal. But ipasabot may posibilidad ang mga hamtong madala sa mga tao nga mga magtotoo nga nakasala. Ngano man, inani man niha, kasagaran, bantayin ninyo ni, kasagaran sa tao nga makasala, di gyud na, kung naana say tawhanong kinaya, di gyud na mo angkong sayop. Di gyud na mo angkon sala. Kung ang tao nga naa sa sala nga nabuhi mihari ang tawhanong kinaiya, bantay kay ikaw pa'y mahimong makasasala ana. Bantay kay ikaw pa'y mabaliktad ana. Ikaw pa'y guyuron, ikaw pa'y danihon. Bantahin ninyo mga igsuon ko sa Ginoo. Mao ni warning mga kaigsuonan, gipakita nga mga pasidaan pahimangno sa Dios nga kinahanglan kung dunatay tambagan, dunatay tudluan, dunatay rebyukon, dunatay badlongon, bantayan nato atong kaugalingon nga dili ta matintal sa tawhanong kinaya. Kay kasagaran mga kaigsuonan, kung duna kay tambagan, kinsa may nakatambag na, kinsa may nakasuway og badlong sa imong isig katao. Kasagaran mga kaigsuonan kos Ginoo, kasagaran mga kaigsuonan kon ang tao nga imuhang badlongon, labi na kung garboso, dumtan ka, kasilagan ka, ikaw pa'y mahimong bati. Ang tao bisan pag naana siya sa pagpangalagad, bisan pa kung naana, labi na gyud sa mga nagdala og mga buluhaton like leader, like sa mga pastor nga nagdala na og mga trabaho sa simbahan, bantayanan kaayo. Mauna nga ingon siya nga pagbantay nga dili usab kamo matintal. Unsa may angay buhaton aron dili ka matintal sa panahon nga imuhang buhaton ang pagtabang sa tao nga nakasala? Kung moingon ganitang mutabang sa taong nakasala, imo gyud na siyang rebyukon.
Dili man na pagtabang ka ng imo na siyang uyunan. Imo gyud na siyang rebukon. Imo gyud na siyang imo na siyang badlungon. Pastor Gideon, dili din na pwede idalaras mga pag-ampo para wala na isamok. Dadon na lang din as pag-ampo. Mga igsuon, mahimong walay kapuslanan ang imo pag-ampo kung walay buhat. Nag-ampo ka nga, mabag-o siya. Nan, ang imong pag-ampo aron mahimong naay kapuslanan, rebuke ka siya. Kay ang tao nga mo rebuke sa iyang higala, nagpaila nga gihigugman nimo siya. Apan ang imong higala nga nakasala, wa nimo siya rebuke ka, wala ka mahigugma kaniya. Nya sugo man na higugma ang imong isig ka tawo. Pero mao na siya nga buhatan ninyo uban ang kalumo. Kanang kaayo. Kanang makadyos nga mga mensahe. Ug dili gani maminaw mga kigsunan, ingon ang Biblia, isipa siya nga dili magtotoo. Isipa siyang langyaw. Niya likay. Versikulo 2, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga lantoson, kay niining paagiha, matuman ninyo ang mga sugo sa Dios. Dunay footnotes diha, may mga sinulat nga nag-ingon matuman. Kay maura gyapon aron matuman nato ninyo ang mga sugo or sugo ni Jesus. Unsa man ni mga palasanon? Kanang mga tawhanon nga kinaiya nga naa sa atong isig ka magtotoo. Kanang mga tawhanon nga mga binuhatan nga atong makit-an sa atong pamilya, labi na sa simbahan. Maunay atong dadon kanunay sa Dios. Uban sa tudlo, pagpahinumdom, pagdasig. Versikulo 3, kung may maguna-una nga bililhon siya, bisan kon ang tinuod mao nga wala di ay say bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Usa sa mga bantayanan mao ni, nabatasan sa mga tao nga mas mobilib sa iyang kaugalingon kaysa uban. Siyempre dili man jud pod maayo nga mas imuhang daygon ang imuhang isig ka tao kaysa imong kaugalingon, kana kon naghari ang tawhanong kinaiya. Di gyud na siya mahimo sa tao nga naghari ang tawhanong kinaiya. Kay kun ang naghari gani ang tawhanong kinaiya mga kaigsunan, dili gyud na niya pildihon ang iyang kaugalingon. Dili gyud na niya buhaton nga mas ipakamaayo niya ang uban kaysa iyang kaugalingon. Naunsa may buhaton mga kaigsuonan aron malikayan nato mga kaigsuonan nga mas mabililohon na atong kaugalingon kaysa uban. Ang angay natong buhaton mao ni, tuuhan nato, gamiton nato ang atong pagtuo nga anak nata sa Dios. Dili na kita ang nabuhi kundi si Jesus na. Ato nang gamiton mga kaigsuonan nga ang kinaiya sa Dios ato nang nabatunan sa dihang naiusa ta kang Kristo. Maunay atong hinumduman, barugan, gamiton sa tanang panahon. Labi na kung dunay mga isig ka magtotoo nga taas kaayog mga inistoryahan, batok nimo. Kaya naamag yung mga tao, mga kaigsuonan nga magpatuo nga sila magtotoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Apan naas tawhanong kinaiya. Nganong miingon si Apostol Pablo nga apan ang tinuod mao nga wala di ay say bili. Mauni tinuod
bisag unsaon nato pag ila sa atong kaugalingon nga kanang powerful ta kay sa uban, ang tinuod dili ta powerful. Ang tinuod wala tay bili. Kanus ata nahimong bililhon sa dihang mihari si Jesus. Mao bitaw nang sa dihang wala pa ta ni Kristo, wala ta lutosay. Kabantay mo, sa wala pa ta diha ni Kristo, walay tao nga nangluto sa toa. Walay Satanas nga nagukod sa toa, kay wala tay bili. Pero sa dihang miabot si Jesus sa atong kasing-kasing, gigukod ta, gilutos ta, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay ang nakahatag og pagkabililhon mao si Kristo sa atong kaugalingon. Nibati rata nga naa tay bili, pero ang tinuod wala tay bili, kay ang naay bili si Jesus nga mipuyo sa atong kasing-kasing. Unang, kung naay mga tao nga moingon na bless ko nimo, ihalad sa Ginoo tanan. To God be the glory. Alang lamang ang tanan sa Dios, mga pagdaig, mga pagpasalamat, himaya ug tanang kadungganan alang lamang kaniya. Kay nganuman, kung wala si Jesus sa atong kinabuhi, wala ta. Wala gyud ta. Bisag doktor pa ka, bisag dato pa ka, ikaw mo'y bilyonaryo sa tibuok kalibutan, inig ka matay, patas ra gyud tang tanan. Wala tay bili, mga igsuon. Nganong nahimo tang naay bili, mao nang gilutos ta, mao nang gigukod ta, tungod kay mipuyo ug mihari si Jesus Christ. Versikulo 4, ang tagsa-tagsa angay magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadtos nabuhat sa uban. Unsa man ni pagpasigarbo? Kanang pulong pagpasigarbo, mga kaigsuonan, kung imo na siyang tan-awon, mura siya og dili maayo tan-awon, kanang dili maayong paminawon, tinuod na siya nga dili gyud maayong paminawon kung imong itandi ang imong nahimo sa ubang mga tao. Labi na kung itandi nimo ang nahimo sa imong pastor. Kana bitaw ang imong nahimo nabuhat diha, murag mas nabisi ka kaysa imong pastor, kasagaran sa ba usas mga hinungdan nganong ang tao maka kana bitang magtipig og bati nga kinaiya sa ilang pastor tungod kay ilang gitutukan ang ilang nahimo, nagsugod na silang tan-aw sa ilang na kaugalingon. Mao ni timan pag magsugod na gani tagtan-aw sa tong kaugalingon, ang atong nahimo, ang atong nabuhat, magsugod na sad kag pagpangumpara labinas mga pastor nga nagdumala sa imuha. Timan anato ni siya. Pag magsugod na gani tagtan-aw sa atong kaugalingon, sa atong nahimo, sa atong mga nabuhat, sa ato ang mga saksi na kanang nalampos nga mga trabaho, na human nga mga buluhaton, kung magsugod na gani tagtan-aw sa atong kaugalingon, magsugod na usab tag pagpangumpara sa mga tao nga kuyog nato dihas pagpangalagad sa Dios. Ang pinakakuyaw kung imo nang ikumpara ang imong nahimo, ang imong nakatunan, ang imuhang nabatunan ngadtos tao nga naghago nimo nganong nakaalagad ka Ginoo. Maunang naay mga tao nga gitudloas pagpanganagat, sa dihang nakakuha sila og mga isda, ila nang gikumpara ang ilang nabuhat
sa mga taong nagtudlo nilang pagpanagat. Unsa may resulta? Maguba ang relasyon. Ang pangutana, muhari ba ang kalinaw? Muhari ba ang kalipay? Dili. Ngano man, di naman mabati ang presensya ni Kristo. Kay dili naman si Kristo ang sentro. Maubitaw nang si Pablo, mga kaigsuonan, bisan unsa kadaghan ang iyang nahumang trabaho, bisan unsa kadaghan nga mga naadtuan niyang mga lugar aron mawali ang ebanghelyo, mawali ang mayong balita, never niyang gikumpara sa ubang pang mga apostolis. Kay ngano man, mao ni Yahweh nganong nabuhat niya ni nga wa gyud niya ikumpara ang iyang mga nahuman, nahimo ngadtos mga ubang pang mga apostolis. Kay ang iyang gibutang sa iyang una-una, ang iyang gibutang sa iyang kasing-kasing, dili na siya ang nabuhi, kundili si Jesus na. Mao nang ikaw ug ako dapat ibutang nato sa atong una-una kasing-kasing nga dili na kita ang nabuhi, dili na kita ang nia sa atong kaugalingon, kanang dili na kita ang naghari, kundili si Jesus na. Mao ni timan-an nato, kung si Jesus na gani ang naghari sa atong kasing-kasing, ang Holy Spirit na gani mao'y nagdumala sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, bisag pasakitan pa ka, bisag lutuson pa ka, bisan pa kung butang-butangan ta, mas malig-on hinuon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Mas malig-on hinuon ka. Yes, mo bati kag kasakit. Yes, mo bati ka og kanang kabugat. Pero sa diha nga muhatag kag mga pagdaig, muhatag kag mga pagpasalamat sa Dios, timan ini siya. Ma-feel nimo nga gitagaan kas Ginoo og kusog. Ma-feel nato nga hinay-hinay tang gilig-on sa Dios, gidasig sa Dios. Kay ngano man, napataas man nato siya, napasidunggan man nato siya. Ang Yahweh ra gyud mao ni, dili nato tugutan, mga kaigsonan, nga masintro ang atong kaugalingon. Dili nato tugutan nga ang ato ang mga nahimo masintro gid nato, magsugod na kag reklamo ana. Doon na kay mga mulo, mga ngol-ngol nga dili na makatabang nimo. Nya hinumdumi, pag naa kay mga reklamo, naa na gani kay mga mulo, nagpugas na kaanag mga bati. Hinumdumi, muani gyud ka ana. Kay kun unsay imong gipugas, imo gyud nang anihon. Unsa may buhaton, pastor, kung naa ko'y mulo sa akong pastor, pakigsultihin nga mo na imong gibati. Unya, pananghid og tarong, pastor, iampo ko kanang nanginahanglan ko og laing tao nga maoy mutudlo sa ako ang pagkakristohano. Siguro moingong insulto kay na, pero ang pastor nga lawom, ampuan ka. Ampuan ka. Kay dili tanang hiyas nga naa ni pastor mao imong gikinahanglan. Dunay mga gikinahanglan nato nga wala nato sa atong pastor tuwa sa ubang pastor. Mao bitaw nang kung duna kay mga kikinahanglan nga wala sa imong pastor o wala sa imong isig ka magtotoo, hinumdumi tuan na sa uban nga mga kaigsuonan nimo nga nangalagad pot sa Ginoo. Ang imong buhaton kanang
Pakigsultihan nimo ang imong pastor, pakigsultihan nimo ang imuhang mga kauban sa pagtuo. Dili sa mga sayop, dili sa mga kanabitang mga reklamo. Kay kung maghisgot tag reklamo, wala ta kabalo nga sila mas daghan di ay kaayong pwedeng ireklamo kay kanimo. Magbantay ta. Maunang aron makabuhat tag maayo, ang pinakayawi mao ni dili nato tugutan nga tan-aw ta sa atong kagalingon, sa atong mga nabuhat, sa atong mga nahimo, sa atong mga nahatag, sa atong mga natabang. Mga igsoon, dili ta kahimo ana kung kitara. Nakabuhat ta ana tungod kay mipuyo ug mihari si Kristos atoa. Amen. Dalaygon ang Dios. Ang tagsa-tagsa angay magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Unsa may buhaton aron mabuhat nimo ni nga dili nimo itandi ang imong kaugalingon. Ayaw gyud tuguti, dili na tutugutan nga magsugod na tagtan-aw sa atong kaugalingon. Kay magsugod na gitagtan-aw sa atong kaugalingon, manggawas dayon ng mga mulo, mga reklamo. Kay dili naman ka kontento sa imong mga nakita sa imong sigataw. Kay nganuman, mas nakita naman nimo ang imong kaugalingon nga busy ka, mas maswito ka, mas daghan kang nabuhat kay nila, pero wala ka malimo, wala nalimot di ay ka nga kanang imong nakatunan gikan di ay nila. Versikulo 5, kay ang matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Kinahanglan doon na gyud tay dadon diha sa Ginoo. Unsa may mga kaluyahon, unsa may mga tawhanon, isurrender na sa Dios. Lord, ako ra ning isurrender nimo. Ako na ning isurrender nimo ang akong kaugalingon, Lord. Kining ako ang kaugalingong kinaiya, kining pagkatawhanon, kining pagkaibgunon. Kuhaan ni Lord, ako na ning isurrender, di ni makatabang na ako. Pakigsultihi ang Dios. Paghimog pakigsulti sa Dios. Lord, dili na ni makatabang na ako kining tawhanong kinaiya, makaguba ni sa akong pagtuo, makaguba ni sa akong pagsalig, pagtipig sa mga pulong nga gikan kanimo. Kuhaan ni. Ako na ning isurrender kanimo. Ako ning tuuhan nga imo ning gilangsang uban adito sa cross. Unya klima kanunay. Sa diha nga imo nang gibuhat, bantay nga naagyo kay kausaban. Makita nimo nga naa kay kausaban. Lamang bantay ang dakong kausaban, bantay ang dako nga kanang kabag-uhan, kay may posibilidad na siyang maguba. Yes, may posibilidad na maguba. Bisag unsa pa ka kamaayo, bisag unsa pa ka kana bitawng kanang kaseryoso sa pagpangalagad, pag di ka kabantay ana, maguba na siya. Pastor, unsa may makapaguba? Naas Biblia ang mga pasidaan. Okay, basaha ang sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 6. Basaha. Alang sa walay mga Bible, ako ning basahon alang ninyo. Og alang natong tanan. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 6. Mga igsoon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan. Number 1, nagtinapulan
og wala mo tuman sa mga pagtulunan og pamatasan nga among gibilin. Palai, mga kaigsuonan, kay usa sa kana bitang makapausab sa bag-o nimong kinabuhi kanang maimpluwensyahan ka. Ato ning ipadayon, mga kaigsuonan, minaw siya tag awit labot. Pinadis sa imong mga labot, uban sa Ako sang lilion makadiot ang mga mensahe gikan ninyo. Powerful ang pulong sa Dios. Salamat sa iyang alagad ning kagabihon gikan ni Jesus Reigns Pastor Raul. Salamat kay Pastor Raul. Salamat sa Ginoo. Ang kinahanglan, Pastor, aron makabuhat og maayo kalimtan jud ang nangagi sa atong kinabuhi og magkinabuhi na jud og matarong aron maangkon ang ginatagana kaluwasan ang giandam sa atong mahal nga Ginoo. Yes, kalimtan og dili na to tan-awon ang atong kaugalingon, kana bitong dili na to isentro ang atong kaugalingon. Salamat kaayo ni Sister Merlinda, no? Si Irene Arizala, mayroon pong muray story, Pastor. Isang batang mahirap na laging okay, ako ning taga-anog pagtagad, ha. Okay, ako sa ning taga-anog pagtagad. Ingon din mayroon pong mura story dyan, Pastor. Isang batang mahirap na laging nagtitinda ng gulay para makapag-aral. Isang araw, habang nagtitinda ang bata, nakaramdam ng gutom, humingi ng tubig sa isang ginang. Ngunit, pero mas maayo noon ako ning binasayaon siguro, no? Pero tabangi lang ko unsaon pod kanang mainsakto pag binisaya. Sige. Usa ka bata nga kanang pobre, kanunay naninda og mga utanon para sa iyang pag-eskwela. Usa ka adlaw, samtang siya naninda, ang bata nakamatikod og gibati siyang kagutom. Nangayo siya og tubig sa usa ka babae. Lamang ang usa ka babae nakakita ang usa ka babae nga murag ang bata nangurog sa kagutom. Instead na tubig, imbis tubig ang iyang ihatag, gihatagan niya usa ka basong gatas. Grabe ang kalipay nga gibati sa bata. Ug dili gyud niya kalimtan ang panahon nga iyang nasinatian. Hangtod nga midako ang bata ug nakahuman pag-eskwela, isip usa ka doktor. Og tigulang na pod ang babae nga naghatag kaniyag usa ka basong gatas. Usa ka adlaw, ang hospital, usa ka adlaw na hospital ang babae. Og grabe ang iyang mga problema, labi na sa pagbayad sa iyang mga bayranan sa hospital aron siya makagawas. Og nakabutang dito ang imuhang bayranan sa hospital na bayrana pinaagi sa usa ka basong gatas. Kanindota sa istorya. Makahilak man sa ta. Ni barot ang balhibo mga kaigsuonan. Ay, indota ay. No? Grabe ha. Kana bitang makabuhat ka og kanang maayo. Di gyud ka mo anig dautan. Kana bitang mubuhat kag maayo mga kaigsuonan. Muanay gyud kag maayo. Mo nang kitang mga magtotoo
paningkamutan na to nga magbuhat ng maayo. Ako na bless kayo ko ani nga maong istorya. Siguro nakadungog na ko ani, pero sa una karon grabe ko nga na-bless. Tinuod na. Mao na nga ang Biblia nagsulti yun, ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Ay, dili na to ni kalimtan ang Hebreo kapitulo 13 versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo. Kay mao kini ang mga halad nga makapahimot sa Dios. Usa ka basong gatas wala siya magtuo nga mautoy mo luwas niya sa bayranan sa iyang ospital. Ang gusto lang sa usa ka bata tubig. Pero sa dihang nakakita siya nga ang bata nagkurog sa kagutom, imbis tubig ang iyang gihatag, iyaning gihatagag usa ka basong gatas. Ug atong hinumduman na kakitang mga Kristohanon gimonitor ta sa Dios. Gimonitor sa Dios, gitan-aw niya ang atong kasing-kasing, ang atong nauna. Gitan-aw niya ang tanan natong gibuhat. Ngano man nga iya maning gibuhat, nganong iya maning gimonitor, kay diha siya musukli, diha siya muganti sa atong nabuhat, sa atong nahimo. Kana bitong pagtabang dako kay na siyang yawi sa panalangin. Kanang pagtabang. Salamat kaayo no si Ma'am Irene Arisala. Salamat kaayo. Munang dili na to tugutan mga kaigsuonan nga kani bitawng naangko natong pagkamaayo. Kanang naayo bitaw ang atong kasing-kasing, naayo bitaw ang atong nahuna, kanang nabag-o bitaw ta. Ato ning ampingan. Ato ning ampingan. Dili nato tugutan nga maguba ni. Minaw tag-awit labod. Matod pa diri mga kaigsuonan. Okay, I'm so blessed pastor sa imong mensahe sa pulong sa Ginoo gikan ni LG Rodriguez. Ato ipadayon mga kaigsuonan nga unsay mga makapaguba. Yes, ikaw ug ako gibag-o nas Ginoo. Yes, ikaw ug ako gipanalangin na nato sa Dios. Nabatonan na nato ang pagkamatarong, pagkabalaan. Nabatonan na nato ang ginaiya ni Kristo. Pagka mapausanon, pagka mapailobon, pagka mainampuon, ug andam nga mubuhat ug maayo sa tanang panahon. Pero bantayanan ni siya. Kay dunay pwedeng makakuba nini. Una, kanang ma-impluwensyahan ka sa imong sikatao. Bantayanan kaayo mga kaigsuonan nga di gyud nato kanang dili gyud nato tugutan nga ang makapa-impluwensya nato kanang mga taong dili maayo. Unsa may atong buhaton, palayan nato ang mga taong naas kalibutan nga nagpatuong Kristohano. Dunay mga bersikulo si Apostol Pablo nga naghisgot nini diha sa unang Korinto kapitulo 15. Akong tan-awon ang unang Korinto kapitulo 15 sulat ni Apostol Pablo diha sa bersikulo 33. Ayaw ka mo patunto,
ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Pag tinarong kamo og ayaw pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Kinsa ganitong wala makaila sa Dios? Katong mga tao nga nagtuo pero sigira og pagpakasala. Matud pas unang Juan. Pastor, unya ako amang bana, kumang pamilya. Ang pulong palayo mga kaigsuonan, ayaw uyuni. Ayaw kargahi. Kung pananglitan imong bana o imong asawa, dili na gani maayo ang mga pinulungan, ayaw og surang-surang pagpakigsulti. Palayo. Dayong pagampo. Iampo. Kay maunay makalig-on nimo ang pagampo. Kung ang imuhang bana para madala nimo siya, ayaw tubaga. Ayaw tubaga ang iyahang kanabitang mga pulo nga dili maayo. Ang imong buhaton dadas mga pagampo. Pero kung naa kay mga tao nga imong makaila nga magpatuong Kristohano no magtutuo niya bisyoso or na ay mga dili maayo nga mga nahimo or mga buhat, palay. Kay matud pa dili ta dapat magpatunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Unsa may angay natong buhaton? Patas-an nato ang oras, panahon sa pagbasag Biblia. Ang pagpakigsulti sa Dios. Sama sa atong gihimo karon. Patas-an nato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ato ipadayon ang Galacia mga kaigsuonan, Galacia kapitulo 6. Mga igsuon, ingon siya dinhi nga versikulo 5, kay ang matag usa kinahanglan magpasan siyang kogalingong palasanon. Versikulo 6, ang gitudloan sa Kristiyano mensahe angay nga magpaambit sa ihang magtutudlo sa tanang maayong butang nga naa kaniya. Versikulo 7, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Kung mipugas kag pagtabang, giklaro sa balaang kasulatan, tabangan ka usab. Maunay giingon sa usa ka igsuon nato nga usa ka bata nga grabe nga naitinguha unya sige siyag paninda og utanon. Indot kayo no? Sisag paninda og utanon. Unya niabot ang panahon nga gigutom siya. Nakit-an siya sa usa ka babae nga idaran nga samtang ang bata nagtinda og mga utanon, nagkurog na ang bata kay gigutom og nasabdan sa usa ka babae nga gigutom na day ang bata. Og nangayo ang batag tubig. Imbis tubig ang ihatag kay maoy gipangayo, dili tubig ang gihatag kundi usa ka basong gatas. Bot ipasabot, mas naay presyo ang gatas kaysa tubig. Kanang tubig pwede ra man nimo nang palitog piso, pwede ra po na nimong pangayoon sa karinderya, pero lisod kayong pangayoon ang usa ka basong gatas. Doon na ginasay presyo. Ug iyang gihatag ang usa ka basong gatas ngadto sa bata. Unya mingdako ang bata hangtod na kahumag eskwela. Sa laing bahin ang ang babae nga minghatag niya og gatas ni tiguwang. But ipasabot doon na nay mga nagkinahanglan og kanabitang ang tiguwang na nagyunay pamation og niabot ang panahon nga nahospital. Unya dako kay sa problema kay wa say kabayad. Tindutan no? Sa dihang siguro kanang nainang mga panahon na ba mga kaigsuon. Nganong nihila ko kaganina
tungod kay na ako'y nahinumduman, ako na siyang testimony. Kana bitang makakita ka nga dako kay kagbayranan, kanang makabalo bitaw ka nga dako kay kagbayranan, di na kaganahang mo tan-aw sa bayranan. Tinuod biya na. Mura og imbes murag madasig ka kanang kay naayo na kas balatian, kanang makagawas na ka sa ospital, ligo na dasig na ka, pagkakita nimo sa bayranan mura kag ma-hospital balik. Nainana bitaw. Pero sa dihang mitan-aw siya sa bayranan, dito niya natugkad nga dili di ay sa angay maluya. Kay nga naman ang tanan nga bayranan sa iyahang pagkahospital na bayrana sa usa ka basong tubig, usa ka basong gatas. Kanindota. Salamat kaayo sa mensahe sa Ginoo. Nauna ko'y testimony mga kaigsonan. Katong nagkanser ko. Kanang cancer, chronic myeloid leukemia, nag-eskwela ko ato og Bible school. Anya, ang among eskwelahan, simpre, under training ka, na even sa mga pagkaon, disiplinado, na sinukod yun ba? Yan, doon ay mga panahon nga mag-evangelism, magwali mi sa mga balay-balay, na mga lugar nga matuan. Wala gi mga tao nga muhatag namo, kay kasagaran lahi man og mga tinuuhan ang uban mo dawat, ang uban maminaw, pero dili gyud inana nga moingon nga kaon sa mudong naay mo tunol, no, dili. First to kanang hangtod nga sige mi og una gyud namo evangelism, hangtod nga pipila na mi kahigayon nga nag-evangelism, na sinatian namo nga naay mga panahon nga grabe yung utuma. Unya nya luya pag yun kay mulakaw pa. Group gutom uhaw pag yun kayo. Nya wa may kapalit kay walay ingon nga nag-support, walay nagpaluyo nga nagpa-eskwela. Amo-amo ra gyud to. Unya nakadesisyon ko nga mo extra kog taxi. Sa dihang na ako income atong mga panahon na nag-income na dako man gyud kayo ang income sa taxi, makapalit dayon ko og pan, dayong maka-share ko sa ako ang mga kaubanan nga mga nag-eskwela para pamlite, dayong makahatag ko nila kanang bingo nga biskwit. Di na ako nakalimtan kanang mga bingong biskwit ako mahatag. Nya malipay ko mga kaigsonan nga magtan-aw nila kay enjoy kay sila. Unya ang nahitabo mga kaigsonan, samtang nagtaksi ko niabot ang panahon nga nag-abang ko og room. Niabot ang panahon nga di ko ka tulog. Unya nang larot ang akong balay kaning ako ang buhok. Nanaday ko'y cancer. Nakurintihan ko dayong na hospital. Ditso na ko sa hospital. Ang akong isulti ninyo kay kapilan ako ni gibalik-balik kini maong gibuhat sa Ginoo sa akong ginabuhi. Sa dihang dito nako sa ospital, yan ako nga di ko magpa-hospital, dili kinahanglan magdugay ko sa ospital kay private hospital. Dako kay kog utang ani, dako kay kog bayranan ani. Nyagatan-aw ko sa ako ang mga ginikanan sa kumaigsoon, di gud sila inana makahatag og tabang sa ako. Naitabo dito ko sa hospital gidihugan og lana, giampuan. Nya dito nako na hinumduman, dito nagsugod ang ako ang kinabuhi isip magtutudlo og pastor diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya niung ko sa usa ka babae nga ning tabang nako. Kung ma'am,
gusto na kong mugawa sa ospital. Kay dili ko kabayad sa bayranan sa ospital. Isa ayaw ka balaka, John. Ayaw ka balaka. Kay ang Dios nga imong gilagaran mubayad ani. Naitabo mga kaigsunan, ni balik ko og higda sa akong higdanan. Yan. Ni relax ko. Wala ko moingon nga nahadlok na ako'y cancer. Iko nga kabalo ko nga nakakita ang Dios sa tanang sitwasyon. Dili ko dapat mahadlok, di sad ko angay mabalaka kay ang tinuod ang akong kinabuhi gikan man sa Dios. Ang akong kinabuhi, ang tanan nga ni anako gikan man niya. Wala man ko'y gikan ako, wala tay atoa. Kumbaga, siya mao'y naghatag na kungan, siya mo'y naghatag na kukusog, siya mo'y nagpakatao na ako sa kalibutan. Naitabo mga kaigsunan, kalma ra gyud ko nga naa sa hospital. Unya kung gyud positive gyud nga nako'y cancer. Ang ako ang sa to'y tawag ato bone marrow gipadala sa St. Luke Hospital. Dayong pag-uli positibo gyud nga naa ako'y chronic myelogenous leukemia CML. Naitabo mga kaigsunan, dako kay kog bayranan sa ospital. Sa doktor, sa pagbunmaro na lang daan, dako kay bayad. Sa bunmaro, marag 12,000. Unya, mga doktor nga nag-atiman sa kuha, mga tambal, medisina, bayranan pa sa ospital, nakuha. Mga siguro 100,000 kapin. Unya, kabalo mo unsa? Katong babae nga mingtabang nako, doon na say mga anak nga nag-eskwela sa Sacred Heart. Murag Ateneo di Cebu naman siguro karon. Unya miingon ang iyang mga anak ngadto siyang mga ginikanan nga pama ang usa na mo kasimana nga balon dili na mo gastuhon kay among ihatag ni Gideon. Gipalitan ko nila apple dayong saging. Ingko nga nakainomdom ko nga murag mao man ni ang akong gibuhat sa katong nag-eskwela kog Bible school nga nangita ko og kwarta para doon ako ikapalit para ikapa-snacks. Kinumdum ko ana ba? Yan niya, sunod mga kaigsunan, pag gawas na ako sa hospital, wala na ko palantawa sa bayranan. Wala na ko palantawa. Gi-asisan ako sa mga nurse para mugawas sa hospital. Unya, giingnan ko sa usa ka nurse nga gibayran na ang tanan. Ang bayranan ni mo sir, gibayran na. Tanan wa nay problema. No? Nindot kayo mga kaigsunan kanang bitawng makabuhat tag maayo. Kay dili gyud na mo pakyas ang Ginoo. Munang mintras makahimo ta. Buhat tag maayo. Ini mong tapat buhat og maayo, ayaw pagbuhat og dautan. Aron dili mausab ang imong maayong batasan, likay ang mga taong dautan. Unay tambag. Ang sa ganito sa Unang Korinto Kapitulo 15:33, dili na to nakalimtan ha. Unang Korinto Kapitulo saman to. Unang Korinto Kapitulo 15:33. Ayaw kamo patunto. Dili ta pailad ha. Inay mo tapad. Ayaw pailad. Ayaw pailad. Ayaw patunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Katong naata tay pagkamapabsanon, pagkamapailubon, unya makigkauban kag daotan, mawagtang ng imong pagkamapailubon.
mawagtang ng imong pagka mapaubsanon. Na atoy tambag si Solomon. Akong tan-aon ha, asa to dapit. Panultihon 22 24. Panultihon 22 ingon sa dinhi 24 hangtod 25. Ayaw pagpakikigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Tingali unyag makakaton ka sa ilang batasan og dili ka na makabiya niini. Munang kung naamo sa trabaho, naamoy nagtrabaho mo company o kaha nag-eskwela mo, pili gyud taon ng inyong mga higala. Munang na ako'y kompos, si Jesus ang atong higala. Dapat makighigala kag mga tao nga dunag gyud Kristo. Kanang si Kristo mo'y sentro, dili ang iyang kaugalingon or kanang iyang karatula. Ayaw pakigigala kung makaila kag mga Kristohanon, labi na sa mga youth camp, family camp, o sa imong mga kanang imong isig ini kanang imong ikahulobilo ba sa kalibutan. Kanang ikaila-ila nimo diha sa imuhang mga lugar o asa karon gibutang sa Ginoo. Naamang karon sa trabaho, manaamang karon sa company, naamang karon sa inyong simbahan. Hinumdumi ha, dili tanang naa sa simbahan, dili init og ulo. Pilion yun nato ng atong mga higala ha. Dili ba na sila dautan? Wala ba na sila mga bisyong gitaguan? Dili ba na sila hingibugon? Dili ba na sila hambugiro? Dili ba na sila mapaytason? Ila-ilahon yun nato ng mga tao kay maka-influensya na. Ayaw ka mo patunto ang daotang mga tao makaguba sa maayong pamatasan. O niya ingon si Solomon, panultihon 22-24, ayaw pagpakigigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Tingali unyag makakaton ka sa ilang batasan og dili ka na makabiya niini. Unsaon man nimo pagbuhat og maayo kung guba na ang maayong pamatasan kay na-impluwensyahan ka sa uban. Mao nang duna ko'y awit mga kaigsunan nga pilia ang imong higala. Gihatagan ako naguluhan nga si Jesus atong higala. Buot ipasabot, himuang higala ang mga taong dunay Kristo. Pakigsuod anang mga taong seryosong nangalagad sa Ginoo. Akong awito na si Jesus atong higala. Akong andamon sa akong gitara. Okay, salamat kayo. Ako ana nga kantahon ang gihatag sa Ginoo nga awit si Jesus atong higala.
kinabuhi mo, ang tingin kaugmaon mo, ang tingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Jesucristo. Kay sukilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Matud pa sa awit mga kaigsunan, pilion nato ng mga higala nato ha. Unya ayaw pakigigalaan ang init og ulo, ayaw pakigigalaan ang mga taong na ay mga mulo, kanang daghan kay mga reklamo, kay kanang mga taong mga reklamador mga kaigsunan, maura gyud ay nakadaot ni Moses. Sila biya ang nakadaot ni Moses, nga gisapot si Moses, nasuko si Moses, kay grabe kadaghang mga taong reklamante sa panahon ni Moses. Itagaan kay dita kagawasan sa atong Ginoong Hesukristo aron dili enta magpailalom sa mga taong dautan. Na nato ang desisyon. Dili nato tugutan nga ang atong maayong pamatasan maguba lang sa mga taong dautan. Aron dili gyud maguba ang atong naangkon nga kinaiya nga gikan ni Kristo, ang pagkamapabasanon, ang pagkamapailobon, ang kanang pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa Dios. Tikaya nato ng mga tao nga nagpatuo, nga nagsunod kang Kristo apan mga bisyoso. Kanang mga taong habugiro, kanang mga taong mapahitason, tikaya nato na. Likayin ninyo ha, kay mao nay makaguba sa maayong batasan. O maguba na gani ng maayong batasan, dili na ka makabuhat og maayo. Dili na ka makabuhat og kanang makapahimaya sa Dios. Kay ang may tabo ana, dili man ka wala namang kay higayon sa pagbuhat og maayo. Nya hinumdumi ang ato ang gidasig sa Biblia dinhi, ingon dinha sa sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 10, busa samtang may kahigayonan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Unsa may makapawa kanabitang unsa may kasagarang hinungdan nganong ang mga tao wala nay kahigayonan sa pagbuhat og maayo. Tungod kay nagguba ng ilang maing pamatasan, wala na sila'y pailo, wala na sila'y paubos. O nang kita, ikaw ug ako, ampingan nato ang atong naangkong maayong pamatasan gikan ni Kristo, pinaagi sa atong pagpilig mga higala. Kinahanglan ang atong mga higala kanang i-close nato sa atong kinabuhi, mga taong dunay Ginoo, dunay Kristo. Pili ang higala mo.
Ampingi ang imong kaugalingon. Si Jesus atong higala. Ampinging kinabuhi mo, ampinging kaugmaon mo, ampingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, mga dalaga, mga dudong. Pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, inomdumi pinialan rata. Dosa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyoan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluking mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Pagilay mo unong nato katong tao nga dunay Kristo, nga si Kristo humaoy sindro. Ako hatagan og pagtagad ang mga mensahe gikan sa atong mga kigsuonan nga naghatod og mga pulong diri sa atong panag-uban. Mato diri mga igsuon gikan ni Iliros Dapatelia. Salamat pastor sa mga mensahe sa Dios. Makahatag kadasig kalig-on. God bless always. Si Gregorio Kiring, salamat sa usa ka basong gatas. Wow. No? Nindot kaya. Wilma Crospero, amen jud pastor, dapat jud unsay atong nabuhat sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo, dili jud nato huna-hunaon, kay ang Ginoo nagtan-aw jud sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi, kay walay makalimbong sa mata sa Ginoo. Dayag ang tanan. Ya, hinatong hinumduman ha, hustisya ang Dios. Sabi ibot ipasabot ng hustisya usay atong buhaton, ato yun na kanihon. Si Malo Delphine Algarmi, ay salamat kaayo. Salamat sa mensahe sa Dios pastor. God bless. No, salamat yun sa Ginoo nga gipadayag sa Ginoo ang mga mensahe nga angay natong makatunan. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban, matud pa ni Sarah Chong Bermoy. Amen pastor. To God be the glory. Watching from Zamboanga City. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kaninyong tanan. Si Kilisti Fargan Ribas Rivolin, thanks God sa pulong sa Dios. Thanks Lord sa imong kinabuhi, pastor. Imo ginamit aron makabati mi sa imong pulong, o Dios. Wow. Amen, no? Gikan ni Malo Delphine Algarme, salamat sa mensahe sa Dios. Panalanginan ka sa Ginoo, the more ang Dios mamuhat sa kinabuhi mo, pastor. Kanatong tanan. Okay, sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, mga igog pasensya sa mga nag-request, wala na ako mataga, wala na ako mahatag. Tungod kay ang atong oras alas 9:48. Wala ko ka-live kaganina. Tungod kay doon ako'y giuna sad nang labagin po ko kanina. O niya doon na pumiki adto, doon na may gibisita.
Okay, adto ta sa mga pag-ampo atong pasalamatan ang Dios ato siyang pasidunggan sa mga pulong nga atong na dunggan sa atong panaguban. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo karong na dunggan, mga pamaagi nga among nasabtan aron ang among mga naangkon na batunang maayong pamatasan dili kini mawagtang ug dili kini mawa sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan sa paggamit sa among kinabuhi pagdumala niini. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga sa among nakatunan among kining gamiton sa among pagpangalagad kanimo ug among kining itudlo gipaambit sa among isig ka magtotoo nga nangalagad kanimo. Among ideklarar ang imong pagkamaayo ang imong panalangin moabot gayud sa tanang Pinoyanan. In Jesus name. Amen. Kini yung igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Doon na mo'y mga pangutana o doon na mo'y mga prayer request. Pwede rin yun ninyong i-chat, i-message sa akong account Gideon Candelario o kaha i-text sa akong number 0932-6384134 0932-6384134. Ayaw mo kaikog kung doon na mo'y mga pangutana o kaha doon na mo'y mga prayer request. Mga igsuon ko sa Ginoo ipaabot sa akong account Gideon Candelario. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,